Laban? Ano mo laban man, sir? Para sa kugmaon. Laban. Ano mo laban man, sir? Kay naayosay ka ng magmasakita na ka na og angayan nasad ka ipaglaban, imon jud niya paglaban. Ay, laban. para ma-pretty ta. Laban na jud. Ano mo laban, kay? Kay nindot man. Labanan. Kay daghang rason para labanan. Ya, ngano mo dagan man ko pwede ka mo laban. Charot. Labanan. Kay dapat mo labanan ngano mo dagan mga kongra pwede rin mo siyang labanan. Labanan. Kay every fight kay kailangan jud na siya tubangon and kailangan mo fight jud Laban.